Wow, wow, wow. Kapas ang likod dong. Na. Come on. Ano si gara-gara yung mga ka. Hingan. Sila? Dos. Maya. Taman lima ra. Kung ano ako ihak ito. Unsa? Kani. Ano sa? Ito na sa buhok mo. Ito man sa isa yan ang sinong sa isa. Ano lang? Isa to. Tres. Ano? Oh, ano ko?
Ya. Anak iwa yan ah. Iwa ya. Dali. Ay, 3, 4. 4. Ay, go. Gusto ko alay mo. Draka Martian. Draka, draka. Isa nagkuhaan. Ne. Kuya. Ne, kuya. Ano? Yan. Ano? Draka, ito ka na. Ah, lagi no. Isa, nagkuhaan. Na. Tabay ni Kuya. Pablo. Yan. Ay, Kuya Pablo. Oh, ikaw. Ano ka, be? Ikaw nagkuhaan eh. 4. Ako, be. Kuya, yan. Abot ka sa babaw. Ako daw. Sa babaw. Dapat. Wala ka. Yan na, kailan na yan. Ako na, be. Dili ka babaw na. Ako, be. Wala. Ang bae mo, dere. Tara, ato na to si Mika na asa diri ka. Tasimbe. Manong bakit? Ay, magbalo ko ba? Dang. Ay. Awamog siya na. Game.